Grabe ko to ka. What's up mga toy? For today's video, nakasuwi na mo glitch ang ulo? Oh gwapa! Litsura niyo! Hog! Hulugan eh. Bakte si Krolo! Hog! Oh karon mga toy! Oh gwapa mo katilaw! Tilawin niyo! Wow! Oh mga toy! Tara kumpi kami sa lain-lain ng klase na sila espada, labuyo, demonyo, o kuliko! Oh ka. Part. Wala! Istura na eh! Kamu na sa vlog ha, kay eskwela kong talong. What? Yan na unday. Ay, Kanasam day ka nagbinuang skila. Nagsigal na ka binuang. Anong pagkamagtanaw? ay mag-eskwela ko, kay mag-attorney lang ko. Eskwela Hoy! ka. Way na dato ang eskwela. Huwag mag-atorne ka. Ang siya pang naman na napulo sa atorne. Way pulis. Muna. Way snatcher. Ay, eskwela pa eh. Rebelde. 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 Kaya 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 rebelde. Wakay ayaw. Ngayon lang ka rebelde. Muta no. Ano saan daw? Kung anong gaya nakabuhok, ay mga utok ko nang gawas na. Saan mo si Marjon? Tambak si mga amigos ha? Ang tambag na ko siya, maguyab-uyab ka, ayaw i-fall mong kain love sa kababay. Oh. Kaya mapakabuhan ka, mamatay ka na. Dapat sabi ni magdua-dua, anong kuhan ba? Ganang di, mura na kay wala sakit ba? Pero sakit na, magiging sakit. Makahiko mo ganun. Ayaw lagi siya. Sakit po nino na gid siya, bro. Di ni mo ipol nimo. Ayaw ni mo. Dapat 50-50 sa, di ba pre? 100% ba na? 50-50 sa. Wag mong ibigay lahat. Oo, dapat. Hindi na ni mo ikuikon, kalit-kalit. Let go tala na eh! Ang ngita taglain! Ano sige na po kaglakaw-lakaw, wala po ano gasa ka pa dong. Magkurong na, sige na po kaglakaw, sige tinikaw ako sa mga porman. Magkurong, kaya manilig pa ko, sa damagan pati ka noon. Magkurong, maguyab-uyab ka, ay, full mong pagkakuha na sa pababay. Kaya, wala pa magkakibaw kung sa kuha na. Naparehan na na ron. Natunok na naon ka. Maghikog rin ako ka. Sus! Ito sarap. Daghang yung babae sa kalibutan. Pwede takurot. Muna ito mani. Bito. Muna ito mani. Kuya, magtambak ito umigo eh! Grabe. Yabaw na na. Kumawag mo na! Kumapon, maipon mo dag-tambag. Bata mo na. Nasa? Uyab. Mas putan pa. Naging-biyak ko ah. Atay ka daw. Nitong puso akong kumpare pinaglalaruan. Gigata dyan amigo pre! Nag-top ties na. Tinatak Taba ba? ko. Ay, ganun mong nuniton. Saan man taong guys? Ayun! Na? Oh yeah. Saba ba? Balik ron, tigagulkul gani ron. Gisali ko, tiga! Meresege. Ana siya pre. Oh! Musunod ako na pre. Alas 5 na nako. Mo kuan na ko, mo pirma kadali. Oh! Oh, namatay nagabihan na tan buntagan. Wahay pa ilim nun. Abay ko pa rin abot. Matay mo lagi pre, nagtarong lang lang mong lakaw. Ang imong pangutok-uwan. Nakaroon maingon ka ang dapat pre. Hard. Oy! Ikay pag hard kaya ikaw may na nagpamati. So ka na imong gibati. Ikay pag luo mana. Ayaw pangangin sa mo. Kaya among pangalawas sakto. Sakto kabuot. Sakto pa may kabuot. Basta balag batimig na. Di ba pre? Tagang yan. Mga choy, siya nagtuo mo gani kuhay katuli. Oh! Limpyo gani oh. Nice! Kinaw na na! Sino nga? Dapat na kita kuhaon? Wow na kay makabungog mo na din mo kuha katuli. Pre, naganahan dyan eh. Ikaw lang. Saya ka ba na ito? Ato na ning tuhogon mga choy. Dara. Gupiran mo kaging sa bila. Oo. Buyong ko. Gita ka man ko-offers ko na pag-ipon na pagkikingan na buhaton tatara na kong now. Ayaw na, kay magguba ang mga pagkagawa na. Pero milising ko ako pre, 2,000 lang adlaw. Tatara na. Oh, Apil ko. ikaw lang dito pre, di ko na pa rin. Maurot na itong now.
Oh mga Choy, ato na ni buburan og patis, ato na ni masahe sa iya sa ulos baboy. Para mulami ba? Para ligtik kayo ang panglasa. Pero magbuhat po tagsusan eh. Oh mga Choy, ato na gisugdan og tagang, ato na ning mikos. Tuyok minsan. Kalae. Kuya, yung tangke no? Hindi mo lablayag ni mo, ibasted pa ka? Ay, babati pa kay tagdaong gibastit pa John. Pre, naku si kuwan sa mo, pre. Naku tambag si mo. Ay, tambag. Pangamigo. Apa amigo na ha? Pangamigo gid. Kita tayo amigo mo ta, pre. Kung mag-ikaw ka, pre, bangot mo, magsultes mo, ha? Kaya maram adto ka. Mga Choy, magbag-kokisyon ako! Mantika! Sunod mga Choy, akong ilunod ang lamas! Sunod mga Choy, ilunod na natong vitamins eh! Ang sino ba? Ang sili ba? Oh, ano ko ka to, bate? Ang lupad kita ron. Sunod mga Choy, ato nang ilunod ang para timpla ilunod dong! Sunod! All still show, ilunod dong! Oh, ato na nang itornado, atong mikot-mikot insan! Ato na ni tornado mga Choy! Ayeka! Oh, sunod mga Choy, ang patis, ato nang ilunod! Ang patis! Sunod atong itornado, kimikos-mikos! Pre, okay na ka, pre? Pre! Sunod mga Choy, ato na nilunod ang gatas sa baka! Sunod atong imikos-mikos! O mga Choy, punta nga to, ani kay para crispy ba? Wapo ka na eh. Tagay gwapo nga walang gipahid mo. Ang simple. Grabe oh. Ako deh. Ginamos. Ginamos kan. Batek. Hogra mga tayo sa mamaya atong lugar na ato eh. Sound check. Grabe gwapo hay. Crispy Gwapo. kayo. Gwapo. Ha? Crispy kayo, hastang na crispy. Oh mga Choy, etin na! Masak yung sus. Gwapo na. Susay. Hindi mo sa itong amigo na. Part, ha? Tumasok. Part. Ay, kaon ako na kayang para... Ano sa niya? Ano sa to siya? Breaking. Breaking. Broken. Broking. Sili usa kilo. Paano yan? Sili oh. Basta na. Piti-piti lang lagi. Ha? Piti-piti lang lagi. Sound check, be. Sound check. Oh. Ya, bukan aku. Ya. Oh, benar. Oh, itu ya. Tapos na yun oh. Grabe na ka lo. Lo. Tuloy na balik-balik siya. Kagak sadar, jokol pun. Ano ato yun oh? Popol lagi. Sauce na lang yung bilin. Mana popo? Oh mga Choy! Liga! Shut up!
Og shout out mismo mong Whitey. Shout out ko Joseph Escalante. Shout out! Og Brex 143 TV. Shout out! Og Ninita Parangway. Shout out! Og Rien Berek. Shout out! Elmar Aliba. Shout out! Og Jesse Lorente. Shout out! Joel Guso. Shout out! Og Japet Sumira. Shout out! Og Ronnie Lubandria. Shout out! Jineling Gilig. Shout out! Jitoy Mixer Videos. Shout out! Nurse Vlog. Shout out! Og Vincent Ju Dulogdog. Shout out! Og Tito B. Shout out! Og Maria Shout out! Vera. Shout out! Kino Gerdiente. Shout out! Og Bere Vlog. Shout out! Og Robert Apura. Shout out! Og Vinjil. Vinjil. Yawa. Benjel Aguhan. Aguilar. Aguilar Adeb Yungko. Shout out! Og Renan Virgin. Og Rosemary Maitum. Og Roger Juanilo Becura. Og Leonardo Bridrugusa. Yona. So, wapa masyado diya mga Chino. Comment na mo katro. Wow!